Usa ka gituuhang ambergris o suka sa balyena kon floating gold nga milyones daw ang kantidad na palgan sa mga mananagat sa Libak Sultan Kudarat. BFAR Region 12 padayon ang ginihimong kumpirmasyon niini. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Gidumbol-dumbol sa pipila ka mga iho kining usa ka gituang suka sa balyena diyang napalgan sa mga mananagat sa karagatan sa barangay Tibuan, Libak, Sultan Kudarat Biyernes sa hapon. Pipila ka oras ang nilabay. Napadaplin kini human naguyod sa maong mga mananagat. Una matud pa kining nakita sa mananagat nga si Gabriel Kilat kinsa nakabantay nga gitapukan kini sa mga iho ug dunay isog nga baho. Kaon siya nga, squadron na amoy na mo siya nga po. Kapipyon. Tapos karon, may patindahan lang kayo mga pating na nagakaon. Miuli matud pa si Gabriel sa panimalay aron ipahibalo sa kabanay. Una mibalik, nag-research sila kung doon na ba kini value. Based po dun sa research namin, sir, is 1.5 billion daw po yung kilo ng suka po ng balyena. Depende po sa klase ng ano po nito, kulay po. Kung puti is, yun po yung high class daw po na suka po ng balyena. Apan gumikan sa kabaho, gilubong sa kinihuman makuhaan og samples. Nagdesisyon nga kung pwede putson sang trapal din ibaon na sa lupa mintras ongoing pa ang idala nila nga sample subject for laboratory. Apan adlawng Domingo, gikalot kini og gikustodiya na sa BFAR 12 alang sa padayong analysis. Matud sa mga mananagat, kung ugaling positibo kini nga usa ka ambergris, makatabang ang kitaon niini sa paghawas sa kapobre sa ilang komunidad. Kung tinuod nga mas nga positive, sir, katabang sa among kapoprihon, tapos karon ang among simbahan o daghan po kong mga simbahan nga tabangan. Nasugnaw sir, wala pang konfirmasyon kung ito ba ay sinasabing ambergris. Patuloy kaming nakikipag-ugnayan sa UP Mindanao. Hopefully makuha namin yung kamilang side kasi nga nag-offer sila na they will do the analysis, yung sample characterization. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mama. 1 Mindanao.